Samot na magahigala nga kaligot-got ni Auntie Claire, ana? Alas 8:50, paminaw na to ni mga higala. XFM Katropa. Well, nakikita na ngayon ng buong mundo kung anong klaseng organisasyon ang ICC at napakita natin through the case of former President Rodrigo Duterte kung anong klaseng institusyon ang ICC. Kahapon doon sa rally, maliwanag na ipakita natin kung sino yung complainant. It's all about politics. Kung sino yung nag-kidnap sa kanya. Ang gobyerno ng Pilipinas, it's all about local politics. Pinakita natin yung subject ng crimes against humanity kuno, which is a drug war program of the government of the Philippines. And napakita natin yung tao na nag-utos ng investigasyon ay merong conflict of interest. So, pero nakikita natin na pinanghahawakan pa rin nila yung kaso ni President Duterte. Nakakulong pa rin yung 81 years old dyan na hirap sa paglalakad. Maraming nararamdaman sa kanyang katawan at hindi nila binibigyan ng release. So, on that note, maipapakita siya na example ng iba't ibang bansa kung ano ang reputasyon at ano ang interest at agenda ng ICC. So at least karon mga higala, no, dili lang kay Pilipinas ang gayaw-yaw. Kaingon ganita nga may pang-Amerika. No, kay yun man kung kalaki po sa Amerika, gipakialaman ni mga higala sa ICC. Ya di man ni membro ng Amerika. Bullseye! Bullseye! Kita raman in taon mga higala sa Pilipinas, pero di ganit ang membro, no? Pero ngano may higala nga ang atong kanhing pangulo na damang gyud dito. Sayo na kay tubag ana. Gumikan kay ni kooperar, nagtraidor ang atong gobyerno mga kaigsuunan. Kay wala pa. O gituman lang unta ni BBM mga higalang iyang ingon nga we will not cooperate in any shape or form kung naalang unta siya baruganan mga kaigsuunan. Dili man na madala diha. No? Dili man na madala mga higala diha. Wa man ko'y nakitang taga-ICC o taga-Interpol ni dakop ni Digong. Ang nidakop ni Digong atong pulis. Ang nihatod ni Digong mga higala dito sa ICC dili sakyanan mga higala sa kuan ICC. Atong eroplano. Ang nidakop niya Pilipino, ang nihatod niya dito Pilipino mga higala. No? Siguro dili man tanan mga higala nga isulti ni Digong mauyunan nato. Pero di gid po nato ikalimod mga higala nga kung itandi nimo sa nakalabay nga mga presidente so far mga higala para nako layo ra kay ning uban. Bullseye! Bullseye! No? Alas 8:54 na mga higala ang tag na sumundag. At least man lang by this. Anam-anam mga higala nga nakuha ni Digong ang hustisya. Bahala na mga higala og ang atong mga ato ang mga leader sa nasyon pabungol-bungol. No? Pabungol-bungol. BBM wala sige lang kisap-kisap. Murag kabaw mga higala nga nakatuna. Oh. Si Auntie Claire sige depensa. No? Pero at least man lang may gala pinaagi sa Amerika no makuha ni Digong ang hustisya para sa iyang kaugalingon. Kaya nga mo man si Digong mga higala no wa siya moingon nga di siya magpakaso. Kalabot na sa flood control sa war on drugs mga kaigsuunan. Siya niingon na pero ingon niya ang hangyo niya kasuhi ko diri sa atong nasod. Kay mo atubang ko diri. Nga naman wa man koy laban dito. No? Tinuod man gyud na mga kaigsuunan. May laban nimo gani kakailaan ng kinsa ng judge niya. Di kay kasiguradong judge ba gyud na? Di ba? Kaila ba day ka ana? Oh. So diri sa ato ang nasod mga kaigsuunan, no? Buhi pa manunta ang atong hustisya, nag-function pa manunta mga higala, pero gisurrender man gyud. No, wala may taga-Interpol dito atong panahon pagdakop ni Digong wa man. Kuan man to? Pilipino man to tanan. Si Nicolas Torre ra to mga higala mo nang Nick. Kung magpahulhog ka nga mudagan-dagan kag mayor anang Davao,
pagpuyo. Tanaw ninyo, manimaho ka na. Gibuguan mo ang mga tawhanang namuyuan ng syudara, may gala. Mubutar ka na, nimo mo sus Ginoo ka bisan magbiyabaan mo nag 1 trillion kwarta niya. Kuprason ko ng kwarta nimo niya. Wala mo na ikay nagdakop ni Digong. Unya mudagan kung magpahulhog ka nang naakunuhay da sa kuan magpahulhog ka kay namutang na baya ka kuan namutang na baya ka kanang ingat sa biyahe no ug mo pahulhog ka ni Nicolas Torre anang mga naghulhog nimo nga magdagan-dagan ka diha na may pang kamil makalusot pas bangag sa dagom kaysa nimo nga mulusot mahimong mayor dia wa gani kadaog sunugralis nayabag ka. Practically, mga higala, bisan pag inyo nang gamito ng yan mga katropa ha, bisan pag gamito ninyo ng baha, kanang uban pa diha mga higala, nangyari na yan, ginawa na yan. Ang tirada sa una mga higala sa kalaban katong karong election 2025 mga igsoon. Ang ilang tirada diha, di na ba mumusulay og laing mga leader na yung mga bagong leader sa Davao nga mga maayo. Isa ilang gine-refer kato mga Nograles maayo tinuod bitaw. Tinuod man gyud. Di man gyud na may igalay kalimod. Maayo man to sila Carlo Nograles, no. Maayo man to sila nga pagka-leader. Pero mangutan na dawaton ba sa tao? Mo ni problema di. Mangutan na dawaton ba na sa mga Davaoenyo mga igsoon mo nang Nick? Ang ako lang ma-advise ni Nicolas Torre, ayaw pahulhogan ang hulhog nimo nga. Kuan kining mudagan ka ayaw. Kay bisan pag yab-an mo nagbulawan 1 trillion, kuprason yun na. Sure ball yun ko. Maulawan ra ka. Di lagi ka manimaho diya. Wani mo tanawa tong score ni Carlo versus Digong? Partida pala. Digong, gipriso pa. Makig-atbang ka diha na ayaw na lang do. May pag imong giibot na imong balay das bangkal, gibalhin nimo dito sa Kidapawan, maayo pa. Dili naman na lilong, at least karon mga higala, balikan nato ning ICC, at least karon nabulgar sa tibuok kalibutan. Mga katropa nga mauni ang kalaki sa ICC. Mga katropa. So, maghulat na lang tag kanon sa ni Manirado.